Kanang mangita tag kaayuhan, peligro sa diay na. Peligro ba nga mawad-an tas pagtuo. Labi na gyud maayo na ta. Bisan tingali practically tanan og naa tay panginahanglan nga grasya gikas Ginoo, either kaayuhan sa sakit or kalampusan sa atong mga tumong, ingon ana, kasulbaran sa mga problema, kung di ta magbantay, mahimo diay ng hinungdan nga mawad-an tas pagtuo. Nya unsa may mga nindot nga ekspresyon sa pagtuo, mga igsoon? Kanang mo balik tas Ginoo kung madawat na nato ang grasya, mubalik ta niya og muhapa nga magpasalamat. Gilingi ay montupad. Ingna mubalik kas Ginoo kung makadawat kag kwarta. Ingna. Kani bitang mamaligya tag slots dinhi niya, ang ako ra gyud anang gihangyo, gamay ra gyud kaayo ang atong SBF DAG, kaning atong para sa kumbento, 500 pesos niya, ang atong sitio nga special slot, 100 pesos. Kana mga donation slots man na siya. Niya naa kay income pananglitan nga kuan, pila man, 1,000 ang adlaw ana or 500 ang adlaw nya, sod sa usa ka buwan di jud ka mo palit. Unsa man na, nagpasalamat pa ka sa Ginoo ana. Ilingi ay montupad ingna kinahanglan gid ay kada semana ta mo palit kay pasalamat ba mo na ningos. Tanawa ra gud ling gidayeg ni Hesus nya, iya ding giingnan, ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo. Katong wa mo balik nga gipangita ni Hesus, katong siyam, nawad-as pagtuo nya. Kay nawad-an mas pagtuo, nibalik ang ilang sakit nya. Dili na to leprosy sa lawas, kung dili leprosy sa kalag, kaning garbo, kaning pagka selfish, kani bang paghuna-huna na lang Dios kaugalingon. Di ba kasagaran nga mga pobre pa kaayo ang managsuon, magka uban gid sila, simba, pangaon, maghinatagay ana? Pero pag abot na nga naabot ng ilang mga nakabot ng ilang mga pangandoy na sila mga kwarta na sila mga pamilya na na'y bahandi, uy, nag-inutangay na nya. Pag inutangay, dili na makabayad ang usa, tuan na nag-away, no? Bantay mo ana, kay dito naman sila na-attach sa gigrasyang gihatag sa Ginoo nila. Di na sila kakita sa Ginoo diha sa ilang palibot. Para nila kadtong grasya mao na to ang Ginoo, og mao na nay gitawag og idolatry, ang gugma sa mga hinatag sa Ginoo. Og daghan nato ingon ana, moanhig simbahan kay mangayog kalampusan, iniglampos na, nindot nagtrabaho, tuan nas abroad, tuan na magyampungad sa sugal, inom, kay daghan na magkwarta ana, tuan nas mga pasiksi, panindot sa balay, bala palit anang yuta, kuralon dayon ana, buwa nay agian ng silingan, dako na kaig balay. Sa sus, kanang naang tawhana perti anang pobriya, so naanhin na magpangayo sa amo karon di na ta kaagis iyang kural ana, perti nang istriktuha nga sa una na din Jesus luoy in taon kay na. Kabantay mo ana, mao nay leprosy kalag mo na. Ingos Jesus, balik yun, balik, pasalamat. Adini sa ato naaman ta na ako, kadaghan akong mga scholars akong gigastuhan sukad pa ko atong nagtrabaho pa ko sa Land Bank, ni samot gyud pagkapari na nako. Sobra na tingali mga 400 ka. estudyante nga akong natabangan nga naka-graduate og college pero wa kaabot og 20 ka buok karon ang mokontak pa nako. Wa na gyud. Ang ilas ang kinabuhi ang gipuy-an, nagpuyo-puyo ang uban nagkabit-kabit, ang uban nagbuwag, inana. Wa na gyud maminaw sa akong mga gitambag sa una. Nya namiya sa mga organizations kay moingon man gyud ko, alagad yung simbahan ha. Pareha na to mga scholars din ba? Ako yung paalagarog simbahan, inig humana, labi na makatrabaho, sa papakita, tuwa na sa ilang kuan kay wa na, enjoy na ko, total na naman ko'y income ana. Di na mahinomdom ni Father, di na mangonsulta ni Father, "Father, pwede ba ning mag-uyab-uyab ko nya magtukhangay mi bisag wa pa'y kasal?" Di na mangutana ana, sige na lang tinukhangay. Usahay pa mamugos pa nako nga ako'y pakaslon, unya gapuyo-puyo na nako. Pastilan gid ninyong pakauwaw nako, no? Sige kog tambag ninyo nga mao ni buhaton, kasal usa una tipon nya. Karon nga tipon-tipon na mo, ako pag pakaslon, ako pag pagastuon usahay, oh. Nya unsa man na, ako lang nang gihisgutan kay ingon ana tag relasyon sa Ginoo. Mubiya ta niya kung maayo na ta niya, magpahimos tas kaayuhan nga gihatag niya nato, nalimot na ta nga siya'y gahatag aning maong kaayuhan, din ata mobalik niya aron pagpasalamat ug paghapa. Unsa man ang paghapa sa tiilan ni Hesus? "Lord, sugo ako bisag unsa, sundon tika." Mao na pasabot ana. Gikan be lingi ay mon tupad na musugot kas tanang sugo sa Ginoo. Oh, kana. Mo na paghapa. Sundak, sundon tika. Pero inig abot nagkanang duna na pras ninyo gud na naman mo'y gihuptan pra nako na nasa ko'y gihuptan nga nganing kunuhay authority. Ako na'y masunod ako. Pag abot sa eleksyon, ampo gyud Ginoo, Ginoo taon makadaog unta ko, makadaog ta ko, makadaog pa bitaw. Ako na'y masunod. Ako na. Oh, bantay lang gid mo mga opisyala mo. Di ba? Mao na nga importante kaayo ang pagtangtang gyud sa atong leprosy, sa atong sala, lawas ug kalag. Nya unsaon man, balik ni Hesus, pasalamat, alagad niya, hapa, pagpakasulugoon diha sa iyang tiilan. Nya unsaon man ang mga kabos alagari? Ngano man kay si Hesus naas mga kabos. Matod pa niya, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos sa inyong isigkatao, mo na inyong gibuhat nako. Ang mga gigutom, ang mga masakiton, ang mga way sinina, ang mga way balay, ang mga binilanggo. Sa patong usa? Ang mga giuhaw, mauna ako. Muna karon sa akong birthday, dako maning grasiyahang niabot ko og 60 ug makaabot pa gyud ko. Karon naman pila na lang kaadlaw? Ko naman ron 15. O 9 na lang. Abot ka, kaabot pa ba ko ani? 9 na lang kaadlaw, pero mabangga ni ron ikataod-taoran adi kini kaabot. Pero bahala nagdi ko kaabot, nagdesign ako og celebration. Unsa may celebration ako? Muhatag ta og mga bugas, 5 kilo nga bugas, ambot og naabay mapakapin ka nga noodles og sardinas ngadto sa mga labing menos 3,600 ka mga pamilya nga mga kabos. Ang atong kategory C o kategory D dinhi sa atong parokya, ang mga pamilya mo'y akong hatagan. Ngano man, maunay akong pasalamat sa Ginoo kay ang mga kabos mao ang presensya ni Kristo. Nya kamo sang ganahan nga mopasalamat sa Ginoo sa inyo sa mga grasyang nadawat, ginagmay dinagko, ako mong giimbitar, kuyogi ko ninyo. Tabangi ko ninyo kay ako may inyong kunuhay pare, parish priest, og inyo kong pahalipayan sa akong birthday kay nalipay sad mo nga nahimo kong pari para ninyo. Nalipay ba mo, ha? Pero inyong naong ba, di makita nga nalipay? Lipay. Ano, smile. Sige, og nalipay sad mo, wala, palit sad mo og slot nga sitio. Pila pa may atong available ani? As of yesterday, ang atong halin naa pa sa 17,897. Dako-dako pag yung bawion, no, napay 22,103 ka slots. Oh, ato lang pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nya naa sa taan ni 60 slot challenge, tag 6,000 na atay 153 ka 60 slot challenge. Kaning akong gibuhat nga paghatag ani mga pagkaon, nasakay ni sa pakan-a ang gigutom. Unya kay ang gigutom bisag nakakaon, ang balay porte man sang gubauna, mao na nga naghimo sad ko og pangandoy nga labing menos makaayo tag balay nga kanang gubaon gyud kaayo, mga 600 sad ka balay. Para lang aning in relation sa akong ika-60 nga birthday. 600 ka gubaon nga balay dinhi sa atong parokya. Nahitabo lang nga 140, around 140 ang atong mga balay nga nadawat nga ipa gi-request nga matabang-tabangan. Mao nang gipasuroy pa na aron nato, gipasurvey pa na nato sa atong team kuyog ni Brad Henry sa atong kontraktor nga tag-iya sa LSF nilang Brad William o mga kauban aron nga matan-aw kung asa gid ang atong unahon. Oh, para sad ni sa giingon ni Kristo, pasudla sa inyong balay ang way balay or ayuha ang balay aron ang ilang balay maarang-arang manawong og balay. Nya ganahan mo mo tabang ani? Nawa na gyud ni samot na gyud hinuon, usa na lang gyud kabuok ni sanong. Palit gyapon mo og sitio. Hotdon tani 22,103. Nya pila ta kabuok nga mga bisag karon lang si Manaha ba, palit mo og tagsa ka slot, tag 100 kamong tanan nga gusto mo hatag nako og pahalipay sa akong birthday. Kining mga kabos, dili ra ni nako gihigugma karong birthday nako kay bawo na mo ana nga ang tanan gyong panginahanglan sa mga kabos dinhi, kabos sa espiritu sama ng counseling ug uban pang mga kakabos, tanan ako nang gitubag. Bitaw na nga kining mga kabos maglinya sa ni hinuon dinhi suroy, magsikog ingon nganong moanhi mamong layo mo ni kaayo nya ighuman ra bag anhi, mangayo ra bag plite. Kami taon pa dir wa na gid mi ikaplite ron inig balik nako, nganong gatuga-tuga mamog anhi dinhi nga wa man diay mo'y para plite? Nya mo sikreto dayon pahiyom ba, kuang manggod pa dir ron kasiguro manggod mi dinhi ko dito de mo nang nama si dagko-dagko dito kagamay ani akong parokya to dito dagko-dagko ay ingon ni siya na lisod mi ngadto pa dir nako. Aw sige, ako lang niya pumunta, pero sa akong kasing-kasing, love gid na nako sila. Sus, karon porte naman hinoong daghana sa nga request gabi pag abot nako, mabuti ting gisipon sa ikog basa dito sa mga request hastang ilang mga dialysis, yeah, pader ga dialysis ko, tabangi ko, yeah. Nako, ngano man diay din alang gini siya pa dialysis aron nga kana bang magkita na sila sa Ginoo ba, no? Di ba? Kana bang di na lang ka magud magpa-dialysis gud kay wa na gid mi mahimo pa dir, wa na gid mi kwarta. Aw, simple kayong solusyon, ayaw na pagpa-dialysis kay ngano man ang atong lawas madugta raman ni, mawagtang raman ni, ayaw na lang naggukura ang gitawag nato ang kagaw sa imong kalag maoy gukura. Kanang imong pagka masinahon, kanang imong pagkahadlukan, kanang kahadlok nimo sa pag-antos. Mao na nga sa unang pagbasa gibutang diri, "Kamong mga naa sa gahom, kung inyo ganing abusaran ang inyong gahom, ako gyud mong silutan." Kay unsaon man paggamit ang gahom, itabang gyud na sa mga nanginahanglan. Kanindot unta kung ang atong tahuron og maayo mao ang mga kabos nga kitang tanan nga dunay gahom, dunay kapasidad sa pagtabang, mutabang tas mga kabos, dili kay magpunay tag gubat, dili kay magpunay lang tag lalis diha ng social media, kay tungod gamhanan kay tag utok, gamhanan kay tag hunahuna, kutob ra tas hunahuna, pero atong gikalimtan nga di ay tabangonon sa ubos, porting daghana ana. Nya kita sad nga masakit ay kabalakaan ang sakit sa lawas, aron makatabang ka sa uban, ayaw pagsigig patambal, siging patambal. Apay muanhin ako dinhi, perti na intawong guwanga, galisod naglakaw, "Pader, magpahiling gyud ko nimo." Nako, nganong magpahiling man ka nako? Pila na imong edad? Hapit na ko monobenta. Nako, unsa may imong sakit? Siya, "Kani lagi akong liog, pader, ug kaning akong kasing-kasing, apay akong tuhod, pader." Nako, natural man na sa mga magwang-guwang na. Nganong imo pa man ang ipahiling? Ingon siya, "Tabangi taon ko, pader. Ni adto biya kog Meriko, pader." Nako, nganong ningadto man ka? "Pasayloa lang ko, pader. Ningadto kog Meriko kay aron jud ko maayo." Nako, adito na lang kayo na lang diri sa di may manang ikaw, pader, ug ang Meriko magtinabangay aron maayo gyud ko. Nako, pastilan intaw niya. Pag human ako, "Ayaw na, ay na pag-adtog Meriko." Akong unahuna, nusam sa kakasabot ay ano. Yung lakaw nga to, tukod-tukod ang mga bangko kay matumba na unya. Nako, kanusa ka na siya kasabot, no? Nga kung lumalabay ra gyud ning atong lawas. Mahug na lang hinuon ba nga sa atong panigkamot nga maayo ta, nahimo na lang noong mga tuo-tuo ang atong gisudlan, ang atong gikapyutan, ang mga yawan-on nga mga pamaagi. Tungod sa ka-attach nato sa atong lawas, tungod sa kahadlok nato anang sakit og kasakit og kabatayon, mukabyo na lang ta ni anang mga tuo-tuo. Hasta pang atong mga pagtuo mawagtang na. Kanang gitawag nato fanaticism. Fanatic na ta ba? Nga kanirag yung ribultuha, kanirag yung ribultuha ang milagroso. Sus, pader, ka na, nindot kay ng ribultuha, milagroso kay nas tanan. Pastilan. Naku, diya man sa ko'y ribultong San Vicente, ah, di na mayo. Karigo, mao gini gyud ang kanana ang kuan, milagroso. Naku ha, grabiha gud ninyo. Naa sa ribulto ang milagros Ginoo. Wa dias imong pagtuo og sa pagsunod sa kinabuhi ni San Vicente Ferrer, may naa may ribulto o sawa, puy ang kinabuhi ni San Vicente Ferrer, ni San Roque, sa mahal na Birhen. Kanigyong Birhina, pader, sana dugayan na lagi ani, pader. Ako gining dadon kay milagroso kay nistanan. Ang mahal nga Birhen maoy agianas grasya, dili ka ng ribulto, reminder na nimo nga ikaw nahiusas Birhen. Dad-a na aron ang Birhen kuyog nimo. Ako na mo jud ko'y Birhen nga imahen nga akong gida, pero di ko mutuo nga mao na nagmilagro kung dili ang Birhen mismo nga akong si Maria nga akong gihigugma isip ako iyang anak og Legion of Mary sad ko. Ning kamot ko pag-promote sa debosyon sa Rosario, debosyon sa Legion of Mary, debosyon nga mga Marian devotions, ako nang suportahan tanan kay nahigugma ko sa mahal nga Birhen, dili kay kadto rang imahen nga akong gidada nga naa ro sa akong altar dito sa kwarto ana. Di ta ma-attach sa dili saman dili tinuod nga Ginoo, kanang mga reminders las Ginoo, kung dili sa Ginoo mismo. Kinsa man ang presensya sa Ginoo sa kalibutan? Ang mga kabos, ang mga nanag-antos, makighiusa tanila. Mao na si San Vicente Ferrer nakighiusas mga kabos, sa mga masakiton, sa mga giyawaan, sa mga giatiman nga mga. katawhan nga napagi uban nangabuang, nangabuta, uban pa nakighiusa siya. Si San Roque nakighiusa dito, pero kita hadlo kayo, kinural ang atong balay, dili kasud ang mga taong kabos og mga ubos o mga dinaog-daog. Napagani roy uban gipangbombahan na, nangamatay ang kabos. May man tong mga dato kay makatago man tog lig-on-lig-ong taguanan ang mga kabos, alibwag lang dayon ikaigo sa bomba. Wa gyud paghigugmas mga kabos. Nikas father ba, sigihan tag wali, unsa sa ka ni siya kabos. Nagdamgo bitaw og gabi sa sige na akong panghuna-huna ba og makahatag ba gyud ka ko aning akong plano sa akong birthday. Gadamgo naman ko nga namutos kog mangga. Perti na akong pamutos tang kamang-kamang ko na ko sangas mangga, tungod ra ba kuno kay ko atong busay ngam say busay dito sa amo nya, hawan kaayo ang mangga, way hapit dahon. Mao to akong problemahan kay inig hangin mo ko asa man ko kupot ron anik pagka sanaw na kayo ba nya. Sa sige na akong paningkamot. Sus, nibagting na man kampana, imbes mo mata ko alas 4, wala man ko kamata niya. Do na day ko'y gamayng gibati nga mura gamayng kaning lain akong lawas. Mao di ay perti na akong damguha sa akong kinabuhi sa una eh. Katong nagkamang-kamang ko. Mao na akong gihuna-huna karon, Ginoo. Karon di na jud ko mukamang og sangas mangga. Yung Ginoo, lain na sa imo karon kamang aron makahiusa kas makabos, pakauwaw pangayo kay kana sila di na makapangayo aning mga tao nga nagsunod sa imong mga wali ug sa imong misa. Pangayuin na sila nga ihatag ngadto nila aron mga lipay. Oh. Hinaot pa unta no inyo ning tabangan. Unya sa ato sang SBF dag na natay halin ginagmay pa lang in taon, 174 slots. Oh, ato sang pakpakan ang atong DSAP na nasay ni remit gahapon sa investment, niabot na ang atong actual cash investment og 100 slots. Oh, pakpak. Pero napay 29 slots sa atong DSAP. Ako lang ning gihisgutan kay para gyapon is mga kabos once makahimo na ta diha sa atong gidamgo nga dako-dako nga project, makaalagad gid ta og di na masukod tingali nga kadaghanon sa mga kabos nga atong maalagaran. Pulos gyud ni para sa mga kabos kay si Kristo niingon gyud, "Mianhi ko aron paghatag og maayong balita ngadtos mga kabos." Pero kita kinahanglan magpakakabos aron gamiton ta paghigugma, gamiton tas Ginoo paghigugma sa iyang gihigugma nga mga kabos. Manindog ta.